Mga idol, naa ko'y napalit nga power bank. Gaduda ko, bugat siya. Dali kay malobat. Kalabanan gud sa mga battery nga bugat, meaning dako na siya og power. Pero nganong dali rang malobat? Try ko kam. Hilagtahon nato ni. Okay, sige. Ato ang ukbon. Okay. Gahi ra ba kaayo ang ukbon, oh? Oh, ito na, ito na. Oh, No. no. Siya. Oh, naa siya solar panel. Oh, anong tao na to? Nindot siya pagkahimo. Pero way klarong brand. Kung sa nga brand, wa ta kabalo kay wa ginakabutang nga brand. Ya mahal ra ba kaayo? Mato lang taon gud og dili tinuod ba gini nga battery ni bugat kaayo. Ya kat dalian malobat, di kani kaabtag duha ka. Adi kani kaabtag tunga sa oras. Malobat tayo bagong pinalit. Oo, sa online ni, guys. Online ni, mga idol, ako napalit. O ato ang lantawon, ukbo nato bi atong klarohon. Okay? So, mo na iyang board. Ah, iyang board, yung battery. Oh, nga kagahi ba? May pagka putos, ligo ato. Way gahi basta na kutsilyo. Ah, kaya. Oh, nindot kaayo kay iyang wire built-in. May pagkabutang kompleto. Naay pang iPhone, naay Type C, naay micro USB. Oh, nara, kuha na, kuha na. Oh, muna iyahang battery. Oh, battery niya dako. Ah, kadako nga battery la lapi. Oo, atong ukbon. Oh, ay muna iyang solar panel. Tawa na yung mga wire. Okay. So, ato na taon. Muna yung battery. Ang battery niya. Ato na taon ang battery. Pero duda ko, kay ang wire, nara sa usang battery. Wala terminal ang usang battery nga gipatong. Wala terminal, guys. Ang mga idol ang tawa. Wala terminal ang usa. Battery po kaha ni. Oh, battery kaha ni. Magi wire. Yan nagdalag bugat. Ay wala say wire. Oo. Wala. Way terminal. Wala wire. O at panitan be. Na. Duda ko dili ni battery. O panitan. Ato nang taon giyon sa tapag ilad ining ubang mga negosyante. Oh. Ito na. Aha. Tan-awa. Di ba dili battery? Oo. Na. Nasa na. Tanawa na yung mga idol. Oh, tanawa. Kung battery ba na? Aguroy. Pastilan. Siminto man. Patay na. Giilad kita ang ubang mga negosyante. Kani may tinuon nga battery. Nasa terminal. Pero tirang gamaya di ay. So, natimo anong gibutang na nila dihang dili man na battery. Para lang yung mailad ang mga tao nga pag makaingon sa nga dagko battery bugat. Nga siminto di ay. Sulayan taning buak di bundak di. Sana. Tanawa. Buak ra gani. Oh, asiminto. Na mga idol, kumpiyansa mo ay mo kumpiyansa palit mo mga power bank na kanang way klarong brand. Tanawa.